Hello mga ka-idol, maayong buntag. Og belated Happy New Year no. Atong Pasko wala ta ka-greet ninyo. Kay grabe sobra ka busy. Ang ko na upload no. Mga ka-idol medyo kuno to niyo kay patanibangon no kay no, may buntag sa inyong tanan. Pasensya kaayo wala na ko kapalo up og upload sa akong kuano, diri sa akong channel. No, wala na ko kapalo up og upload. Panikamutan ako karon si manaha maka-upload ko. Medyo dugay gyud. No, pasensya kaayo kay grabe bisihan naman itong December, grabe. Bali na amang gutay shop, electronic shop, refrigeration og air conditioning. No, busy kaya tong shop. Nya mo to nga hala giato gyud nako og pang repair ang uban nga mga nagpa-repair dire no, mga appliances. Ang uban wa gid nahuman tungod sa kabisi. Nag January karon, napakoy bahaw dia. Shout out sa mga taga Visayas no, taga Central Visayas, taga Bohol. Number 1 diyang follow subscriber nato. Kuan? Davao region no. Pinangga ta sa Davao, pinangga ta sa Central Visayas. Mga taga Sugbo, Bohol. Hindi na kumingan lang tanan. Negros. Sa lapit ng Mindanao ba ng Negros? Dili ang dito kayo, no? Mga ka-idol. Ang bago na tong nahimo nga kanta. Sa kabise, wa ko kay buhat og video. Grabe tong niaging Pasko mga ka-idol, dili ko ka basta-basta ka aliho kay kuan. Nagabot-abot ang mga ayohon. Nya kabalo nang bayo mo mga ka-idol, na ako'y baby. Lisod kaayo maglihok-lihok na baby nya, busy pa kaayo. Ug magbalhin po kog shop mga ka-idol. Magbalhin ko. Karong Domingo magbalhin ko og shop. Pero dire lang gyapon ko pero nako shop. Medyo dul-dul na siya sa palengke. Dul-dul na siya. Bitaw dito kay makita sa tao. Tapos dire nga area, mag-focus ako direct vlog dire para ipit mo kay ko dire wala ko area. No, kwarto lang. Nya lisod kaayo. Lisod kaayo nya. Labi na ka nang busy ang shop. Sus di kita maka kunog upload mga ka-idol. Na ako'y mga nahimo. Kay paningamutan ako mga ka-idol no. Nga ma-upload ako karon sa mga absensya kaayo, mahimo tang but-buton ani. Pero humana ang kanta. Nahuman akong kanta marag November, December, pero merong simana. Diha. Anak gyud. Mga ka-idol no, daghang kay salamat. Karon pa matar babangon ako. Kini nga video gihimo nako para may balaan ninyo. Ug shout out sa mga mga amigo amiga nato diha, mga ka-idol atong taga Jinsan, buok Mindanao, taga Davao, Zamboanga, taga ilabinan mga kabisayaan nato diha sa Luzon, sa Luzon. No, may buntagan ninyo. Uy, sa mga nasa abroad, nasa gawas, shout out sa inyo na may isa-isa. No, thank you kayo sa pagsubaybay. Ug mo lang na daghang salamat. God bless mga ka-idol. Thank you.